Maghuhukom 14. Usa ka adlaw ni ana si Samson milugsong sa Timna ug gidto nakita niya ang usa ka babaye nga Filistihanon. Mipauli siya ug giingnan niya ang iyang amahan ug inahan. May nakita akong babae nga Filistihanon didto sa Timna. Kuhaa siya kay gusto akong mangasawa kaniya. Apan giingnan siya sa iyang amahan ug inahan. Ngano mangasawa ka man og kaliwat sa mga dili tinuli nga Filistihanon? Wala ba'y mga babae sa imong kaparintihan o sa atong kadugo? Apan giingnan ni Samson ang iyang amahan. Siya ang gusto kong pangasawon. Wala masayod ang iyang amahan o ginahan nga ang Ginoo di ay maoy nagmando kang Samson sa pagbuhat niini tungod kay ang Ginoo nangitag higayon sa pagpakig-away sa mga Filistihanon. Nining panahona ang mga Filistihanon maoy nagmando sa Israel. Unya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang amahan ug ginahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siyag batan-ong leon nga nagngulog kaniya. Apan gigamahan si Samson sa espiritu sa Ginoo o gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kanding. Apan wala niya kini isugilon sa iyang amahan o ginahan. Unya miadto siya o nakisulti sa babae o nakagusto si Samson kaniya. Human mulabay ang pipila ka adlaw, mibalik si Samson aron pagpangasawa kaniya. Mitipas siya sa dalan aron pagtan-aw sa leon nga gipatay niya o natingala siya pagkakita niya sa mga putyukan o sa dugos nga diha sa patayng lawas sa leon. Mikuha siya dugos o gikaon niya kini samtang naglakaw siya. Miadto siya sa iyang amahan o ginahan o gihatagan niya sila niini. Nangaon sila apan wala sultihi ni Samson nga kinuha niya ang dugos gikan sa patayng lawas sa leon. Miadto ang iyang amahan sa balay sa babaye ug nagkumbira didto si Samson. Mao kini ang batasan sa mga batan-ong lalaki. Sa pagkakita sa mga Filistihanon kaniya, nagdala sila 30 ka mga batan-ong lalaki aron sa pagpakiguban kaniya. Si Samson miingon kanila, "Tigmuan ko kamo. Makigpusta ako kaninyog 30 ka pirasong lino o 30 ka maayong bisti nga dili kamo makatagna niini sa dili pa matapos ang 7 ka adlaw kumbira." Unya miingon sila, "Sultihi kami sa imong tigmo." Miingon si Samson, "Gikan sa manunukob migula ang makaon, gikan sa kusgan migula ang matamis." Milabay ang 3 ka adlaw wala pagihapon sila makatagna sa kahulugan sa tigmo. Sa ikaapat nga adlaw giingnan nila ang asawa ni Samson. "Lansisi ang imong bana o pagtug-an kanamo sa kahulugan sa tigmo, kay kun dili sunugo namo ang balay sa imong amahan ug iapil kanamo pagsunog. Gidapit ba ninyo kami aron panapion?" Busa ang asawa ni Samson miadto kaniya nga naghilak og miingon, "Wala mo di ay ako higugmaa, nasilag ka kanako. Gitigmuan mo ang akong mga katagilungsod ug wala mo ako tug-ani sa kahulugan niini." Si Samson miingon kaniya, "Wala gani nako tug-ani ang akong amahan ug ginahan. Ikaw na ba hinuon?" Nagsigig hilak ang asawa ni Samson sulod sa 7 ka adlaw kumbira. Apan sa ikapitong adlaw gitug-anan siya ni Samson sa tubag tungod kay namugos man gayud siya. Unya
gitug-anan niya ang iyang mga katagilungsod. Busa sa ikapitong adlaw sa wala pa mosalok ang adlaw, giingnan si Samson sa mga tawo. May tamis pa ba kaysa dugos? O may kusgan pa ba kaysa leon? Si Samson mitubag, kung wala pa kamo magdaro, pinaagi sa akong baka, dili gayud unta kamo masayod sa tubag. Unya si Samson, gigamhan sa espiritu sa Ginoo ug nahimo siyang kusgan. Miadto siya sa Askalon ug gipatay niya didto ang 30 ka tawo. Gitulisan o gikuhaan niya sila sa ilang maayong bisti o gihatag ngadto sa mga tawo nga nakatubag sa tigmo. Unya, mipauli siya sa ilang nga napungot pag-ayos sa nahitabo. Ang asawa ni Samson gihatag ngadto sa abay sa pamanunon sa pagkasal niya.